Be, pagkitahay ko sa mong rehistro, be. Ha? Ha, sa mong mata. Rehistro ni mo ba? Unsay maestro? Di palagot kung tawa ni mong buanga ka. Ang akong giingon, rehistro! Ngano mangita man ka sa akong maestro nga? Wala naman ko nag-eskwira na masahiro man lamang ko. Di palagot ko ni mong buanga ka. Pero si Karante ka? Unsa? Pahalo ka? Sige ma'am, halo ko ma'am. Halo ko ma'am. Halo ko ma'am. Halo ko ma'am. Kapuang! Nganong perti manin pa kami ngawa? Wala po'y pasahiro gabaklay bisan usa. Wala po'y mga motor ni Agi diri dapita. Na, dakop man siguro dito sa unahan ba? Patay! Pauli na putag dapli na ning stayla. Malasa, uy. Og mo duty ta, purtipong pa kami ngawa. Unya og magtambay ta na mag-shoot og puting mo bua. Mga laki, puting pa kanaghana. Naunsa naman ni stayla. Tagauli, hilo, uli. Hala, dakop! Na, daan ko palagi. Bantog lang awag ginangagi. Patay, puli na putag daplin ani. Uy, motor. Naanap po lagi ng teknik nila, oh. Sige ra, diha ra mo, kay diri rapod ko. Kabuang ninda ko pa. Unsaon man ako di pagdiskarte, ha? Kung magpabungi-bungi ko, patay delikado basin masipyat ko. Pero kung magpabungol-bungol ko, matay murag maayo. Doolon, be! Uy, ni Duol, karon ka. Off. Lugar lang palihog, sir. Ano, ma'am? Sir, pwede mo lantaw sa imong lisensya? Unsa? Lisensya ba, lisensya? Unsay pasensya? Abuang man siguro ka, ang akong giingon, lisensya, dili kay pasensya. Kabuang! Ngano mangayo mango ka na kong pasensya nga wala man ka na ako nakasala? Wala bitaw ka nakasala, pero sumbagong tika. Anay, masuko manuon. Be, pagkitahay ko sa mong rehistro, be. Ha? Ha, sa mong mata. Rehistro ni mo ba? Unsay maestro? Di palagot kung tawa ni mong buanga ka. Ang akong giingon, rehistro! Ngano mangita man ka sa akong maestro nga? Wala naman ko nag-eskwira na masahiro man lamang ko. Di palagot ko ni mong buanga ka. Pero si Karante ka? Unsa? Pahalo ka? Sige ma'am, halo ko ma'am. Halo ko ma'am. Halo ko ma'am. Halo ko ma'am. Ingon kay strikta. Wa malagi ka artis ako,